Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagkapamati nining programa Jesus is a Who. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Who. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalamtanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, kami magapasalamat kanimo nga sa gihapon hangtod diining mga taknaa gawas nun pa ang pagsultis kamaturan dinis kanginan. Tuguti nga magapanalangin kaniini nga programa ug kining estasyon nga mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa naglain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga magapanalangin usab ikaw sa mga taong nagapaminaw sa imong pulong. Pinagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo. Ila untang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalagad diha kanimo. Daghang salamat o Dios nga ikaw magpatalinghog ug maghatag sa among mga paghangi ug pagampo diha kanimo, pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapay, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili ipatamo adto sa pinakamin portion sa atong programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Well, this time, no, murag mag-inusara siguro ta karon kay si Brother Libby. Nag-text siya nga dili siya makaanhi karon kay naa siya Bible study. Well, si Brother Isaw pod kuli nato nga makontak kay tuwa sa campsite kay usa man gud siya sa mga member sa pastoral's class unya lisod pug ayo daghan ang ilang murag lain-lain man siguro nig topic ng ilang ihandol nya usa siya sa napili nga kanang pastoral's class teacher. Busang say siguro maari brown sa Brother Isaw sa laktod nga pagkasulti malipay ta og naa maari si Brother Ken og kinsa pa kada si Brother mo gihapon kay si Brother John Michael Singko kay tuwa magina sa ilang duol gid na ang campsite, no? Okay, murag mag-inusara ta karong gabi una og okay lang, no? Sa dili pa ta muirog ngadto sa unahan ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Maayong hapon kaninyo sir, nagsunod mi kanunay dinhi sa inyong tulumanon. Bisan tuod og dili mi sama sa inyo og tinuhuan, pero sama man mi sa inyong Dios nga giampuan. Nagtuo mi ni anang Biblia sir. Nagtuo sad mi sa Dios nga gisulat diha sa Biblia. Daghang salamat sa imong pagbasa. Si Alfon ini ang inyong dugay na kayong suki nga tigpaminawan. Sa dili madugay sir, mausara unya ang atong dalan. Okay, hope so. Ha? Nindot na mga plano ug hunahuna. Okay. Usara man tayo dalan, si Kristo raman ang dalan ug ang kamaturan, so diha ta kang Kristo mag-usa sa pagpangalagad. Well, niya pa tayo basahon. Sir, mo greet ko og happy birthday kang Auntie Luz nga mag-birthday siya og mga adlaw sa iyang ika-39th birthday. Auntie Luz, happy birthday gikan sa imong mga pag-umangkon igsuon, mga bayaw og sa ato nga parents og grandpa and grandma. Salamat kaayo sir sa pagbasa
Okay, salamat po. Pero wa maninga ni kinsa nini ang nagpag-rate. Okay, patay basahon. Maayong hapon diha nimo, Bro John. Great lang ko nila sa ako mama nga bag-o pa lang nga nidawat sa Santos nga bautismo ni adtong December. Si Tata de Aini, taga Mount Zion Church. Okay, daghang kayong salamat, no? Ang sa manin nga Mount Zion sa Camotes, ni? Naamago po yung Mount Zion Church nga, kuha gina Pentecostal, ang pundok na naagdihagod sa ibabaw sa kampo na may Mount Zion Church, SDA Mount Zion Church. So, daghang kayong salamat sa taga Mount Zion nga nagsunod o naminaw dinhi sa atong programa. Okay, so John, pangutana ni. So, dili lang usata kay naa may pangutana nga ato nga tubagon gud karon. Kuya John, ingon ni Papa, pwede ba kuno amo ka nga mahangyo nga makabisita ka diri sa amo nga simbahan karon nga Sabado? Kuli gud, no? Kay lagi dili man taan ng murag kalit-kaliton ta. Karong Sabado ang ako nga schedule tuwa sa Umapad, Mandawi City, no? So di na ko maka-commit kay naa naman ko'y na-commit na nga daan. So sorry lang gyud. Ang maayo unta to kanang layo pa ba? Sama aning sa Umapad, duha pa ka bulan na kuan kanana ang na schedule ni nila. Unya ako sa gyud pod mo ay nagkuan ani kay pulos na malang gyud pod nako balibad kay ang ilang iingon naa naman ko'y na-commit nga schedule. Busa niingon na lang sila nga asa man gyud ang bakante nimo. So muna nga niingon ko first Sabbath sa August, unya mo na hinungdan nga medyo di pa ka panugot anang hangyo nga karong Sabado sa inyong simbahan pa maka uban sa pagsimba kay kuan man ganana ang dili man ta kuan kanina ang dili na naman tayo na commit ba dili na ta maka kuan dili na ta makadawat pa og lain nga schedule. Well, napatay basahon. Sir, maayong udto usabi sa inyong suking pigpaminawan pangutana man di ini. So dili lang usa nato dito bason og basa kay aron nga di ta makuan sa kanana ang atong oras. Dili man ingon dili tubagon tiksan ra gyud unya mo. Anha na ni ma-delete diri sa among cellphone ang inyohang mga pangutana o number humana to ni matubag. Busang sa di pa nato tubagon inyong pangutana gitiksan mo gipahibalo mo nga daan ang inyong pangutana tubagon na ugma sa gabi. So thank you so much sa inyong nga pag sabot sa ato kay tungod ang pangutana gud mag-abot man unya kada gabi usara ka pangutana ang matagaan nato og atensyon sa pagtubag. Okay, niya patay basahon. Pastor, gusto lang unta gid mi nga maka baton og Biblia, pwede ba ka nga makapamaraygan namo og Biblia? Gikinahanglan unta namo na pastor? Yes, okay, sige. Niya kanana ang kuan kana dili usa na ko ni ikuan di na ko ni i-delete ni. Kay wa magkahibaw og asa ning dapita asang lugar. So ang ato na ni og ni alang gyud unta diri sa duol, pwede ra man na nga ato lang gyud nga makuha nga anha ta dihas inyo baron magka kuan anha bata mag-abot o mahatag o asa nga waiting shed o asa dapita ay og ni ara din higid is dol pug tabukon gani gyud ni og laod or dagat. Wa tay laing choice ani nga kuan mapaabot sa inyo maura gyud ang pag-LVC. Maura ang pag-LVC. O mupalit mo aning mga Biblia nga hardbound, 600 kapin Pero aray mo sa paperbound, 200 kapin rani, wa kabot og 300. Nakaibaw jud ko ana kay adto man ta mag-order sa kanana ang Philippine Bible Society. Unya kahibaw ta kung pilay kantidad sa Bible. Mao na nga depende sad sa kwan ipindis klase kana man say
nindot gyud nga labi na mga silver line ang kuan, mahal gid na siya, no? Unya ang kuan lang gyud pinaka ubos nga unya hardbound morning 600 kapon. Apan kining Biblia gipaninguha man na nato gud pagpasabot sa uban o gidasig nga unta magtinil og Biblia kay hapit na gyud ang kahigayunan nga dili natugtan ang tawo magbasag Biblia. Mao na nga mintras may panahon na paningkamot mo kay kanang naa sa Biblia na sulat og anha na pud unya na balhin sa inyo ang mga pangutok ang nasulat sa Biblia bisag unsaon pa di na nila makuha gikan sa inyo gikan sa inyo unya kaning dunay pagtuo nga way mga Biblia tungod lagi kay wa tuguti silang makatinil og Biblia musamot na ginahinuon ang ila unya paglala sa ilang sitwasyon labi na gyud ug wa nagitugutan nga makabasa o makagunit og Biblia. Busa karong panahon na mintras na apay panahon paningkamot mo nga makatinil mo Biblia. Una-una aragod ang inyong cellphone, tausan na. Nya Biblia, wa ra kaabot og kanana ang 1,000 lisod pa ninyong mapalit. Paningkamot mo kay ang kaayuhan sa inyong kalag anang Biblia mas dako pa og halaga sa inyong cellphone nga gipalit. Well, kugihan magkaayot good pa bisag kinsa kutob sa cellphone, kugihan kay ta mobasa sa mga text messages. Pero og di ambot og ngano na ang mga text na sa Biblia nganong makadaghanan sa ato magtamad gid ana, no? Busa nga paningkamot mo. Well, niya patay basahon. Maayong tabii kaninyo pastor ang amo pangutana man ni so dili lang usa gihapon tanan ni kay naaman tay gi pa kuan na lagi gi tiksan gipaybalong utubagon ang pangutana. Okay, ato ning basahon sir usami sa inyong avid listener magpundok lang ni sir diri sa amo sa panahon nga tubagon na ang imo ninyo ang mga pangutana usahay lagi magkinataw-anay mi labi na og mabati namo ng giingon nimo nga makalimot sangan og makakitag gwapa manyakis tingali ng tawhana sir walang takibaw basta gikan gina sa iyang baba ng mga bahina. Well, ni apatay basahon sa inyong mga pagpasabot dinha sa kahanginan bahin sa Biblia sufficient gyud nga ang tao makasabot. Pero nga naman nga ang tao musupak man gyud stilan mo ni pangutana manunta gyud ni musupak man gyud kay bawo na mo kay kining tawo di gyud mo tuo kining tawo musupak bisan pag anghel sa langit dili lang anghel dinhi sa Pilipinas anghel sa langit ang manaog musulti nila sa kamaturan og di sila mo to dili gina mo to bisan pag si Kristo pa naa sa ilang atubangan og di sila mo to dili gina mo to pero ang importante nga nawali o nasulti ang maayong balita kay si Kristo magyud mismo nagsulti siya nga matud pa niya and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world and to all kindreds and to all tongues and then shall the end come. Dili gid mahitabo nga moabot ang katapusan kung dili ikawali ang maayong balita sa tibuok kalibutan tanang kanasuran katawhan ug mga pinulungan kay mao nay gisulti ni Kristo. Busa dili ta mag-apas nga ang tao mutuo ang atong apason nga ang tao nakadungog ug nakabati kaysa nakadungog ug nakabati ila nagyud na nga kaugalingon nga desisyon kung ila ba nang tuhuan o dili. Last text nga akong basahon na sir mo greet ko og happy listening to my beloved him nga sige na og sunod sa inyong programa sir siya manggani ang nagsulti sa ako nga mamati sa inyong program daling happy listening og salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat sa kaayo sa inyong pagpaminaw. Okay, atong tapuso ni ang paghatag og atensyon sa paghatag og pagbasa aning mga text messages ato ragod usa ning tan-aw nini ang kuan atong monitor
kung kinsa ning ni adinhi si sister-in-law o brother-in-law sa Pulumulok, South Cotabato. Okay, maayong gabi sa tanan taga South Cotabato. Niya si Brother Mudam Flores, maayong gabi ni mo diha Brajon. Murag ikaw naman lang usa diha asa naman sila Brad Libby o Brad Isaw. God bless na lang sa tanan na minaw. Oy, wa sila rodere Brother Mudam, si Brother Libby dunay Bible study, unya si Isaw tuwa sa camping kay usa siya sa naay gatiman nga pastoral class. Unya nga munang ako na lang dire. Unya ni apod si Sister Ruth ni si Sergio de la Cruz. Maayong gabi Brajon. Hilutungan. Okay, maayong gabi sa tanang taga Hilutungan nga nagsunod ning atong programa Hilutungan Kawayan Masbati. Unya niya si Ginalyn Limuntad, maayong gabi Kuya John, great kog happy birthday para ugma sa akong igsuon si Maria Giselle Limuntad Pormentera. Sis, happy 37th birthday. Okay, happy birthday sister, ha? Maria Josebel, gikan sa imong sister o gikan po diri sa Jesus is our hope. Okay mga higala, at of this time wa patay maupani atong nakita dinhi sa ato nga screen, unya ato la ning anamon dinhi og tan-aw, no? Og unsay pay mga update mahitungod ni ini. Okay, adto ta higala sa adto ta sa paghatag og atensyon ni ining kinini ang programa sa pagtubag sa pangutana apan sa dili pa to sa ning ihapit diha sa Ginoo, magampo ta. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasaan sa mga langit, tuguti nga ang mga nagapaminaw karon sa imong pulong, ilang mahuptan ang pinasahi nga pagsabot sa ilang kaisipan, matin-awan sila o mahayagan sila sa imong pulong. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay, higala adto ta ani ni ang adto ta sa pagsunod adto ta sa pagtubag, no, niining pangutana nga importante kaayo ni nga atong mahibaluan ni, no? Okay, gamay lang ha ato ning tan-awon. Okay. Sir, namati mi kanunay sa inyo ang Roman Catholic. Grabe gyud nga ang Roman Catholic, grabe gyud nga pangugat nga si Kristo lagi kuno ang founder sa Roman Catholic Church. Ang Iglesia ni Kristo maupod kusog kusog mo angkon nga si Kristo maoy founder sa Iglesia ni Kristo. Pero di palang dugay nag-celebrate sa ika-109, ika-109 founding anniversary. Og pangutan-o nimo og kanusa mo balik si Kristo, ang nga walay masulti. Kamo doon na ba? Okay, daghang kaayo nga salamat aning pangutana akong balikan niya. Sir, namati mi kanunay sa inyo ang Roman Catholic Church, grabe gyud nga pangangkon nga si Kristo lagi kuno ang founder sa Roman Catholic Church. Ang Iglesia ni Kristo maupod kusog mo angkon nga si Kristo mo ay founder sa Iglesia ni Kristo. Pero di palang dugay nag-celebrate sila sa ika-109 founding anniversary. Og pangutan-on nimo og kanusa mo balik si Kristo nga walay masulti. Kamo do na ba? Kay daghang kaayo nga salamat aning kinini ang pangutanaha, no? Okay.
mahitungod niya ng ingon yung giingon nga ang Roman Catholic Church kusog kaayong mangangkon nga si Kristo mo'y founder, no? Sa ilang pundok, ang tinuod pagkasulti bisan asa kamo adto, kung naaman sila sa Encyclopedia Britannica, sa World Encyclopedia, sa panadiha nga mga encyclopedia, sila ra manggupod ana. So, mura ba og self-serving na siya nga bias man na kay natural Katoliko ang writer, Katoliko ang author, alang-alang man ug lain ang iyang isulti nga gitukod ni Kristo. Ang ila gyud. Ug adto lang kag laing pundok sama ning INC, natural mo ingon pud silang si Kristo mo'y nagtukod sa ilang iglesia. Pero sa imong giingon dire, di pa lang dugay nag-celebrate sila sa ilang ika 109 founding anniversary. Yes, tinuod man na kay natukod guna siya dong July 27 unya 1914. Murag ining panahon nagipahom-haom nila sa mga panghitabo ba sa First World War, no? Unya ilang gipahom-haom. Pero si Kristo mo'y nagtukod, pero ang ilang celebration nila is sa 109 founding anniversary. Mura ba gigisa o giluto sila sa ilang kaugalingong mantika. Si Kristo mo'y nagtukod niya, ika-109 paron ng ilang founding anniversary. Sagdilang, wala ta dinha magkuan, dili ta dinha magkuhurot o pupos sa atong oras, tungod kay ang imong panggingon dire, og pangutan-on sila, kano sa mobalik si Kristo, nga, way masulti. Kamo, doon na ba? Okay. Mahitungod sa pagbalik ni Kristo, kami dire o ako dire, adunay daghan nga ikasulti. Mahitungod sa pagbalik ni Kristo. Pero og mangutana ka og kanusa ang pagbalik ni Kristo, wala sad ko'y masulti ni anang mga bahina kung kanusa. Unang-una, gisulti lang dinhi sa Biblia nga si Kristo mubalik. Ingon ra ni ana, mubalik si Kristo. Pero wa na idetalye pa unsang tuiga, unsang pitsaha o unsang bulana. Wa na idetalye sa Biblia. Ang detalyado dinhi nga si Kristo mubalik. Pero way ngalan. Way ngalan? Walay tuig, walay pitsa. Kung ang Biblia wala magtug-an, wala magsulti kung kanusa o unsang tuiga ang pagbalik ni Kristo, natural nga ako dili pod makatug-an o dili makasulti sa pitsa tuig sa pagbalik ni Kristo. So sa laktod pagkasulti, kung kanang mga puntuha inyong ipangutana, usapod ko ni ana sa nganga, meaning nga way ikatug-an, kay nganuman wa man lagi gitug-an na tuig og pitsa dinhis Biblia may tungod sa pagbalik ni Kristo. Ang gisulti lang nga si Kristo mubalik. Apan hinumdumi nga kining puntuha kung mauna ganay pangitaon sa tao, dili na siya pa insakto. Kay nganuman butang kana nga tinago o gililong nga wa itug-an o ipadayag sa Dios. Ang Deuteronomio 29:29, ang mga butang nga tinago iya sa Dios ug ang butang nga gipadayag iya sa tao. Busa kanang mga bahina tinago na ug iya ra na sa Dios kung kanusa o unsang tuiga o pitsaha ang pagbalik ni Kristo. Ang tinago nga mga butang iya sa Dios, ang gipadayag iya sa tao. Niining puntuha ang gipadayag nga si Kristo mobalik, pero wala na'y pitsa kay nganuman iya na sa Dios, dili na iya sa tao. Ang butang gipadayag iya sa tao ug ang butang tinago iya sa Dios. Busa dili na nato mapakialaman pa ang mga butang nga iya sa Dios. Busa anhita sa mga butang nga gikapadayag nga iya sa tao. Usa ka higayon ni ana si Ginoong Hesus, medyo niiwas siya sa mabagang duot sa mga tao kay si Ginoong Hesus sunod-sunuron magyudto sa mga tao. Busa ning iwas siya, unya niadto siya sa gitawag og bungtod sa mga olibo. Og unya didto sa bungtod sa mga olibo,
sa hilom miduol kang Kristo ang iyang mga tinun-an. Ug dunay butang ang mga tinun-an nga gustong mahibaluan ug masayran kang Ginoong Hesus. Tungod kay kung imong basahon ang Juan 14:1-3, si Kristo nagsulti nga matud pa niya kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna didtoy daghang mga puloy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na gani ako ug makaandam ug lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron diin gani ako atoa usab kamo. Gikan gyud ni sa baba sa atong Ginoong Hesukristo kining mga pulunga. Ug unya matag karon ug unya sa panahon nga si Hesus dunay mga butang nga iyang ipamulong, directly ang makadungog o makabati niadto ang iyang mga tinun-an kay maumang gyud to ang mahimong kauban kanunay sa atong Ginoong Hesus. Busa usa ka panahon niya na samtang si Hesus didto siya sa bungtod sa mga olibo, din ug imo ning itiris nganong gitawag ning Mount of Olive, tungod kay bungtod ni siya og unya sa ubos nini naa ang gitawag og capital city of Jerusalem. Ug unya didto ining bungtura kasagaran sa nanubo o nanurok dinhi mga kahoy nga olibo. Busa nag-ingod dinhi sumala sa Mateo 24:3 ngadto sa 5 o 7 pagani nag-ingod dinhi o. Ug sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra nga nanag-ingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-ani ug ang pagkatapos sa kapanahunan. Timan-e nga ang pangutana sa mga apostoles, sa mga tinun-an ni Kristo, nag-ingon siya, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo. Tanawa, kanus aman mahitabo kay nag-ingon man lagi si Kristo mobalik siya. Kanus aman ni mahitabo unsa may ilhanan sa imong pag-anhi ug ang katapusan sa kapanahunan. Mao ni ang gustong mahibaluan sa mga tinun-an kang Ginoong Hesus. Karon kining mga butanga nga ilang gipangutana sa Ginoo, unsa may mahimo ani o unsa may gikahatag ni Kristo nga pagpasabot ni ining tungura. Kung atong basahon sa Mateo 24:4 nagingon, ug kanila mitubag sa Jesus nga nagingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Tanawa, gikinahanglan gyud ang pagbantay kay dunay magpahisalaag. Natanawa ang uban nga hilabihan ka kumpiyansa, ha? Papitla-pitlaan laganis dila, gamit-gamitan sa gitawag og kananga voice culture ay pastilan, ha? Manguana, inunta medyo malukmay na. Pero ang sulti ni Kristo, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kung ato pang basahon, nga naman nga nagpasidaan man si Kristo, magbantay mo nga walay magapahisalaag kaninyo. Niya, nag-ingon din sa sunod sa versikulo sa 24:5. Nag-ingon, kay daghan unya, daghan dili jutay, kay daghan unya ang mutungha gani, kalitra, mutumaw, mutunga. Dinala ang ako ngalan nga manag-ingon, ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalagon. Sa dili pa di ay mubalik ang tinuod nga Kristo, daghan ang muabot, daghan ang mutungha, magdala sa pangalan ni Kristo ug mag-angkon nga siya mao si Kristo. Mauna nga si Kristo nagpasidaan, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo, nga naman tungod kay sa dili pa mubalik ang tinuod nga Kristo, daghan ang mutunga unya nga mag-angkon nga siya mao si Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Nganong daghan man ang mahisalaag may tungod niini? Kay kun imong basahon sa 23 paingon ngadto sa 26 nagingon,
og unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo o atoa siya sa awaaw, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Timan nga kining gipasabot ni Kristo, ang mini ni nga Kristo nga mag-angkon nga kunwari siya mao si Kristo. Busa kun duna na ganita mingon tuara dito ang Kristo o atoa sa awaaw, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Nganong dili man nituuhan tungod kay mao kini ang mini nga magpaysalaag sa kadaghanan. Sa 24 nag-ingon, kay mutungha ang mga mini nga Kristo ug ang mga mini nga propeta ug magapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpaysalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Ang rason ni katarungan nganong daghan ang malimbungan o daghan ang mahisalaag nining magpatug mag-angkon nga siya mao si Kristo tungod kay aduna usab kini kagahom diin magapakitag mga katingalahan ug mga kahibulungan, magpakita og mga milagro. Ang tuyo dili dadun kas kahayag sa kamaturan kung dili pagalimbungan ka nga kini siya magapahisalaag. Muni ang gihisgutan. Unya nag-ingon dinhi sa mala sa 25, tan-awa gisuginlan ko na kamong daan. Kanang pulong gisuginlan ko na kamong daan, this is advance information. Usa ka kasayuran, usa ka pasidaan nga nahibalo ka ng daan wa pagani mo abot. Muna naging sa gipsuginlan ko na kamong daan. Busa kon sila magaingon gato asya sa waaw, ayaw gay kamo pag-adto didto, o kon sila magaingon tan-awa ana siya sulod sa mga lawak, ayaw gayud kamo pagtuon niini. Karon kung atong tan-awon, aron ang tao dili malimbungan sa tinuod nga Kristo mubalik, unsa may gipasabot dinhi sumalas 27 nagingon, kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan, maingon usab unya nini ang pag-abot sa anak sa tao. Ang tinuod nga Kristo mubalik, mukilat ang sidlakan, paingon sa kasadpan, mauna ang tinuod nga Kristo mubalik. Pero kung dunay magpatuo mag-angkon nga siya mao si Kristo, wa mo siya kilat ang sidlakan paingos kasadpan, mini na nga Kristo, antikristo na. Og sunod pa kung atong basahon sumala sa naunang Tesalonica 4:16, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ingon niini usa sa atong tandaan ug timan-an aron dili ta masalag, aron dili ta malimbungan, ang tinuod nga Kristong mubalik, mukilat ang silakan sangko sa kasadpan, ang tinuod nga Kristong mubalik, mga banhaw ang mga patay. Apan kung dunay magpatuo nga siya na ang Kristo, apan wala mga banhaw ang mga nangamatay, timan kana mao ang mini nga Kristo ug dili gyud na angay nga tuhuan. So ingon niya na. So ang pangutan na kanusaman, kung imong basahon sumala sa Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Ang atong himuon lamang ang pagpangandam kay moabot si Hesus nga wa nato huna-hunaa. Apan angay tang magbantay kaysa dili pa mobalik ang tinuod nga Kristo, dunay mag-angkon, dunay magpatuo nga siya mao ang Kristo. Karon ang pangutana sa mga tinunan, kanusa man kini mahitabo, unsa may mga ilhanan sa imong pag-anhi? Wa man isulti ang tuig o pitsa sa pagbalik ni Kristo, pero ang gisulti nga si Kristo mobalik gayod. Apan wa lang isulti ang pitsa. Apan nagsulti sa Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam. Ang gikinahanglan nato higala dili ang pagpakisusi, dili ang pagpakisayod unsa yung tuiga ang pagbalik ni Kristo. Ang gikinahanglan ang pagpangandam nga kun mubalik na si Hesus, ang taong naandam, ang tao nga naka-ready na siya sa pagpaabot o sa pag-abot siyang manduluwas, si Kristo nagsaad siya nga iyang pagadadon didto sa langit nun nga puloy-anan. Karon ang pangutana,
Matud pa, unsa may ilhanan sa imong pag-anhi. So dunay mga ilhanan sa dili pa mobalik si Kristo, magapanghitabo ang mga ilhanan nga mahitabo sa kalibutan, nga kining mga ilhanan o mga panghitabo nagtug-an og nagpahibalo kini sa dili na madugay nga pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong basahon dinhi sumala sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 6 ug 7, ingon niini ang mga ilhanan nga makita nimo sa mga panghitabo sa kalibutan sa diha nga duol na ang pagbalik ni Kristo. Nag-ingon dinhi og makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa gubat. Sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kining mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Timan-i nga ang mga ngilngig karon nga mga panghitabo sa kalibutan, lalo na sa mga digmaan, sa mga gubat, kini siya usa sa mga positibo nga ilhanan sa dili na madugay ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Hari nawa mga kaigsunan nga kita mangandam ta kay si Kristo moabot sa takna nga wala nato paghuna-hunaa. Nagsulti dinhi, makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog may tungod sa gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Nadungog na ba nato kining gubat o mga dungog-dungog may tungod sa gubat? Nadungog na. Nadungog na. Nakahibaw ba mo sa usa sa mga kananaang Republican General sa China nga kung ilahang birahan ang Pilipinas, abo na lang unya ang makita sa Pilipinas? Hinoon, mga panultihon ka na ba nga murag sila na lang gyud Dios nga ang butang nga gusto nila mahitabo, pero dunay Dios, dili na mga pagpangandak ra na, dunay mga baksir bita atong makita nga mo garantiya sila nga mo retire sila sa pagpamuksing kung dili nila mapatumba ang ilang kontrak. Ano bang mga pagpangandak ba? Muna nahitabo. Pero ang gisulti din matud pa makadungog kamo gubat, mga dungog-dungog sa gubat, pagbantay kamo nga di kamo makuyawan. Mao ni gisulti. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Dili pa. Unsa man lang ni mga ilhanan sa pagbalik ni Kristo. Kung atong basahon pa nagingon, kay managgubat ang nasod batok nasod. Inyo bang nadungog og nabati kining mga butanga? Ang panaggubat sa mga nasod batok nasod, nahitabo na kining mga butanga kaniadto pa og hangtod sa atong kaadlawan karon. Ngani ang paghulagway sa tinuod nga mga panghitabo, lalo na sa Ukraine o sa Russia, wa nila ihatag ang kumplito og insaktong detalye kay mapanik ang kalibutan. Pero ang gihisgutan dinhi kay managgubat ang nasod batok nasod, ang gingharian batok gingharian, og mahitabo ang mga gutom og ang mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Kining mga butanga nga inyohang nabatian higala, mga butang kining nasulat dinis Biblia, og buhi gyud kamo nga nakadungog og nakabati, kamo mao ang konkreto nga makasaksi kita, ang konkretong nagasaksi nga nahitabo gyud ang mga ilhanan nga gihatag ni Kristo sa duol na niya nga pagbalik. Ang gihisgutan dinhi matud pa kay managgubat ang nasod batok nasod. O tan-awan niyo unsang mga nasura karon ang nakigubat, naggubat-gubat. Ngani kining Israel gamay ra ni nga nasod. Muna nga didto sila bisan ang mga babae o lalaki pastilan. Ang mga bata naapas elementarya as high school gitrain na og unsay paggamit sa armas kay lagi moabot ang panahon nga kung dunay mga kaway nga moilog sa ilang nasod, sila tanan sanay na sa mga hinigiban pagpakigubat kay dili sila makatugot nga ang ilang nasod maadto sa lain nga sa kamot sa mga kaway.
ayaw tuguti higala nga ang pulong sa Dios nga imong nadungog og nabati, imo kanang ipadaplin diha sa dalan, imo kanang talikdan kay malipay ni ana ang ihawa. Tuguti nga ang pulong sa Dios nga imong nabatian, imo kanang kinabuhian. Timan-i nga ang mga ilhanan sa pagbalik ni Kristo nagakatuman na, managubat ang nasod batok nasod, ang gingharian batok gingharian, og mahitabo ang mga gutom og ang mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Timan-i ninyo mga kaigsunan, ha? Dili mo ingnon ta ka mga bungol o inosinte sa mga panghitabo nga ang mga linog sa atong kaadlawan, wa lang nako madala ang mga record sa mga nanghitabo sa mga tuig sa panuslinog, tagpila kalibo ang mga nangamatay, pero kamo mismo nakadungog o nakabati sa mga panghitabo sa mga linog unya mga gutom nga nagkalain-laing mga dapit. Kining tanang mga butanga nagakahitabo na kini o kining mga butanga usa kini sa mga ilhanan sa nagakaduol na nga pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Karon kay og mahitabo na ning mga butanga unsa may gisulti dinhi sa 33 nagingon. Ingon man usab nini inig kakita ninyo niining tanang mga butanga, masayran ninyo nga haduol na siya anaan na gayod sa mga pultahan. Matud pa kung mahitabo na ning mga butanga, unsa maning mga butanga nga mahitabo kadtong mga ilhanan sa pagbalik duol na nga pagbalik ni Kristo, mahitabo ang mga gubat, gutom, kamatay, mga linog, gingharian, batok, gingharian, mahitabo ang gubat, nasod, batok, nasod. Nag-ingon sa Mateo 24:33 nga kun mahitabo na kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga haduol na siya. Nahitabo na baga ugod kini? Yes, nahitabo na. Kanus kini mahitabo sa atong kaadlawan karon, nahitabo na. Og matud pa kung hitabo na kining mga butanga, haduol na siya naa na sa mga pultahan. Mga kaigsuonan, usa ka dakong hagit matag karon og unya sa mga panghitabo nga atong madungog sa kalibutan, usa kana kapag papukaw sa atong mga hunahuna, usa kana kadakong hagit sa atong kinabuhi nga kita mangandam sa duol na nga pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod niini mga kaigsunan, huna-hunaa o pamalandunga nga kung mahitabo na kining mga butanga, haduol na ang atong Ginoong Hesukristo. So ang imong giingon nga ang Roman Catholic Church, purtigod nilang pangusog nga sila ang gitukod ni Kristo, og naa na sila mga pamatuod sa tuig 33 AD kuno. Unya ang iglesia ni Kristo pod, sila pod kuno, matud pa dis imo ko nga maoy gitukod ni Kristo. Pero bag-o pa lang nag-celebrate sila silang ika-109 founding anniversary. Ang tinuod pagkasulti mga kaigsunan, ang imo magong pangutana, kung pangutan-o nimo kanus ang mobalik si Kristo, nga kamo doon na ba? Kami dunay ikasulti, dili sa pizza, dili sa tuig, sa pagbalik ni Kristo, ang among gikasulti nga si Kristo mo balik ug kanus wala tamasayod niya na kay butang kana nga gitago, sumala sa ato ng gisgutan, matud pa nga sa Mateo Deuteronomio 29:29, ang mga butang tinago iya sa Dios ug ang butang gipadayag iya sa tao. Ang mga butang nga inyong nadungog karon, mga butang kining gipadayag maoy para nato, so dili na lang nato pahalungkaton pa, dili na lang nato pakialaman pa ang mga butang nga para nga iya sa Dios, kay ang tinago higala iya kana sa Dios ug ang gipadayag iya sa tao. Busa ang pagbalik ni Kristo unsang tuigag unsang pitsa, tinago kana nga butang, apan gisulti lang ang mga ilhanan nga magakahitabo sa kapanahunan sa kalibutan, ug ang mga ilhanan kamo na sayod na nga nahitabo kini sa atong kapanahunan karon, ug ang Mateo 24:33 nagsulti nga kun mahitabo na gani kining mga butanga, masayra ninyo nga haduol na siya.
Karon ang gikinahanglan sa mata sumalas Mateo 24:44 kinahanglan usab kamo mangandam, ha? Ang gikinahanglan ang pagpangandam. Karon sa pagbalik ni Kristo kun wala ka maandam, ang 23:30 sa Lucas unsay buhaton sa mga tao, managan sila ngadto sa mga bukid ug ngadto sa mga bungtod, maghangyo sila nga magpatabon, magpatumpag sila, ha? Ang ilang hangyo, oh rock down full on us, cover on us, nga naman kay sila wala maandam sa pag-abot ni anang dakong adlaw sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Higala sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa kamaturan, ako magahangyo sa inyo, magatandog sa inyong mga hunahuna, karon na panahon na nga mangandam ta sa nagakaduol nga pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Well, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ni Gala, ato sa ning tan-aw nini ang kuan, ato sa ning tan-aw nini ang unsa ni kining atong mga pinalangga nga mga viewers, ha? Cruising Unggoy San Isidro Tubuso, ha? Kay salamat kayo sa taga Cruising Unggoy San Isidro Tubuso. Unya niya si Janjel Magbanwa. Good evening, Brad. Ako di ay i-greet ang family Sevilla, family Kabunay, and family Baynusa nga always jud naminaw sa imo programa. Okay, dagang salamat, Brother Janjen, ha? Sa imo nga paghatag og information ni ining mga pamilya, ha? Nga kanunay jud di ay ni sila nga maminaw sa atong programa, and hopefully nga sa pagbalik ni Kristo didto sa gingharian sa Dios ikahimamat ko kining mga pamilya, ha, nga kanunay naminaw sa atong programa. Niyasad si Brother Joseph Kimno, maayong gabi sir, og sa tanan og sa atong igsoon nga nangutana og ang pundok nato mga igsoon nga Catholic, pundok imong gipangutana nga kanusa ba mubalik si Kristo? Wala sila katubag. Kami usab nga mga Seventh-day Adventist igsoon dili mi usab makatubag niya. Ato paning kuanduna naman ni makuan, Brother Joseph. Okay, ato ta padayon ta sa unahan. Niya si John Lavel ko. Good evening, Brad John. Yes, good evening. Salamat sa inyong pag-view sa ato nga kuan karon, sa ato nga programa. Ani pa di ay ni kuan si Janjel, mayong gabi ini mo diha, Brad John. Watching from Cruising Unggoy San Isidro Tubuso. Okay, dagang salamat, Brad Janjel, no? Unya diha sa taga Cruising Unggoy. Unya niya pay ato naman ning gibasa di ganina, no? Sa nag-great og birthday. Well, mga higala, karong kuan ato natay kuan dire arita balik ta dinhi sa pangutana. Karon mga kaigsunan, sa inyong mga paghuna-huna o pagpamalandong sa inyong mga kinabuhi, importante ba o mahinungdanon ba nga moalagad kas Ginoo karon? Mahinungdanon ba alang nimo ang pagpangandam sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo? Kung nagtuo o nagbati ka nga mahinungdanon og importante kini diha sa imong kinabuhi, himua kana karon, buhata kana karon, tungod kay wa ta mahibalo og masayod sa mga kahigayunan nga moabot sa atong kinabuhi. Unang-una, kung musira unya ang adlaw sa kaluwasan, unsa pa man unyay mahimo nimong dangatan, unya wa pa ka nangandam, unsaon man nimo ang pagpangalagad sa Ginoo nga misira naman ang adlaw sa kaluwasan, ha? Og unya ikaduha pa, wala ta mahibalo og masayod sa atong kinabuhi og asa kutob. Kay kung imong basahon ang Job kapitulo 14 bersikulo 5, ang Dios nagbutang og mga utlanan, mga bulan ug adlaw sa atong kinabuhi. Ang utlanan nato matag karon ug unya matag hagtik sa orasan, mga kaigsunan, matag oras, matag adlaw, matag semana, matag bulan ug matag tuig. Kining mga butanga nagpahinumdum nato nga paingon na gyud ta sa ato unya nga katapusan diin ang Dios nagbutang og utlanan sa atong mga kinabuhi. Wa ta masayod kung kanusa ang atong utlanan. Kaganina lang buntag,
dunay ganin na lang dunay na akong gipost sa cellphone, duha ang patay sa daan bantayan. So gitan-aw nako, bastilan nagluko in town, nagsakay wa pa mabuwag sa iyang motor. Diha ra pod nag-ubay siyang motor, patay. Duha ang patay sa daan bantayan, nagkadisgrasya, nagkadasmagay. Karon kinsa may nahibalo og nasayod sa mga panghitabo sa imong kinabuhi. Unya ikaw kumpansa lang gyud ka, wa ka mangandam, wa ra gyud sa imong bungog ang matag oras nga mulabay sa imong kinabuhi, ang matag adlaw, matag semana, matag bulan, matag tuig, wa ka mahibalo og unsay dangatan sa imong kinabuhi. Apan ang gikinahanglan mao nga mangandam kita, kay nganuman wala ta masayod kung kanusa mo balik si Hesus. Ang Lucas 23:30, ang mga taong wa maandam managan ngadtos mga bukid, managan ngadtos mga bungtod, maghangyo sila, magpatabon sila, magpatumpag sila, nganuman kay wa maandam ang ilang mga kinabuhi sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Dunay usa ka tawo nga giluwa sa ako na lang ning lakturon kay ang atong oras gamay na lang, nga dunay tawo nga naanod sa sapa sa tubig, og unya nakita sa tawo pod nga naglakaw, unsa tawo magyud na busa midagan siya sa unahan, miadto siya sa footbridge, inya og mo surface lang gyud ning tawhanaa, ako gining magunitan. Ay tuod man ni surface nagunitan og wala nay panimuot pa. Gidala niya sa ospital, og unya didto sa ospital nakamatngon og kabuot ang tao, og unya miingon ang tao nga nagluwas nga luwas ka na gikan sa kamatayon. Ingon ining maong batan-on, "Sir, salamat, utang nakong kabubuton ang akong kinabuhi diha nimo." Higala, utang natong kabubuton diha kang Ginoong Hesus nga ang iyang dugo giula alang sa kapasayloan sa atong mga sala aron kita makabaton og paglaom sa kaluwasan. Alright, balikan taning maong batan-on. Napulo ka tuig gikan ni adto, ang maong batan-on nakahimo og dautan, sa bisan unsang mga salawayon nga mga buhat, hangtod nga miabot didto sa korte, og unya na desisyonan siya nga siya isilya elektrika. Apan ang presiding judge, nagsigi siya hunahuna nga kining tawanaa daw nakita kung nagidni sa milabay nga mga panahon, hangtod nga iyang nakihinumduman nga kini di ang tawanaa mo'y nagluwas nako sa kamatayon gikan sa tubig. Mitindog siya, miingon siya, "Senior Huwes, nakaila ka pa ba kanako? Nahinumdum ka pa ba kanako?" Og matod sa mga huwes, gitutukan siya, miduko og miyango siya, "Yes, I know you, man." Iyang gisultan, naibaw ko nimo. Unya karon siya, "Salamat, Senyor Huwes, sa ikaduhang higayon, muhangyo ko nimo, luwasa ang akong kinabuhi gikan sa kamatayon." Nasubo ang mga huwes og mingon siya, "I tell you," matod pa niya, "sultihan tika, kaniadto ako imong manluluwas, pero karon ako dili na nimo manluluwas, kundi imo na nga maghuhukom." Mga kaigsunan, mintras dili pa mubalik si Ginoong Hesus, siya mao ang atong manluluwas. Apan sa pagbalik unya sa atong Ginoong Hesukristo, siya dili na nato unya huna-hunaon nga luwason pata sa atong pagkadutan, kay siya mahimo na nga ato unya nga maghuhukom. Kung atong basahon ang pinadayag 22:12, "Tanawa mo ani ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa, sumala sa iyang mga binuhatan." Sa pagbalik unya ni Ginoong Hesus, ang atong mga binuhatan, iyang pagabalusan, dili na siya atong ilhon o gunahunaon na nga siya muluwas nato, kay siya mauna unya ang atong maghuhukom, og di na unya siya atong manluluwas nga mudupa pa dito sa Kalbaryo sa krus aron katagaan ta og second chance sa paglaom alang sa kaluwasan. This is the last chance for us, mga kaigsunan. Ayaw usiki kining kahigayonan, wala nay lain pang panahon, wala nay lain pang higayon, nga mubalik, nga makapangandam ta sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Ang Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 13-14 nag-ingon, "Kini maong katapusan sa tanang butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios
o bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay ang pagadadon sa Dios ang tag sa kabuhat sa adlaw sa paghukom, bisan ang maayo, bisan ang dautan, bisan ang tinago nga mga butang. Sa adlaw sa katapusan, sa pagbalik ni Kristo, ang tanang mga binuhatan sa tao iyang pagabalusan, kay si Kristo muanhi aron ang tao iyang paghukman pinasikad sa iyang mga binuhatan. Mga kaigsunan, daghang salamat sa inyo nga pagpaminaw sa pulong sa Dios. Hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo inyo nga patalinghugan. Well, last mga kaigsunan ni atong basahon gikan kang Brother Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John og sa mga naminaw nagsunod ning programa. Maingon sab nila ni Brother Isaw, Kuya Libby, Brother Michael, Brother Ken, Brother Joel. God bless. Dagang salamat Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Niasad si Sister Mylen Merlen Derder. Maayong gabi Brad, palihog ko great sa ako mga sister-in-law o brother-in-law sa Pulumulok, South Cotabato. Okay, salamat. Well, mga higala, wa na gitay panahon. Ang Diyos magapanalangin kaniyong tanan, magampo kita. Dalang tanan og makagagahom nga Diyos nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napabot sa igdulungog sa tanang mga nagapaminaw. Tuguti Ginoo nga imong panalanginan ang tanan nga mga lagad dinha kanimo aron maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kan Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan lang sa akong mga kaubanan, Brother Libby Clavis, Brother Saudito, Brother Ken Hapitan, Brother John Michael Cinco, Pastor Joel Birrana, og kini inyong higala gigsoon, Brother John dito, magaingon sa inyo mayong gabi, og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Adlaw, DY, CR 1152, Cebu Province.